Pain is always part of life. Ang mga kasakitan, tipik o kabahin sa atong kinabuhi. O di ganita makadawat nga kita masakitan, di ganita makadawat nga kita magatubang og mga suliran, di ka magmalinawon. Kay para nato, life is not worth living. Usa sa mga problema karon nga giatubang baya sa simbahan kay bao mo mental health issues. Kinadaghanan ro mga batan-on, there is an increasing number of young people committing suicide. In my parish alone, in our town, since I arrived there sa akong parokya, mga 8 na siguro gahikog. Unya most of the time, ang maghikog mga batan-on, na matinga ka sa mga rason nga ilang hikugan kay dili ang hayan untang ihikog. Example, kay ba na igahikog kay wa moon iyang laptop. Kay duwa kuno dito mga salida niya sa iyang files. Naigahikog kay wa i-continue giundang sa iyang mama ang subscription sa Netflix. Pastilan mao man ay hikugan. Maghikog kay gibuwagan og uyab. Gahikog kay wa mahatagaig birthday cake sa iyang birthday. Pastilan man kagkasayang sa kinabuhi. Karon magud niya nata sa kalibutan nga gitawag culture of instance. Piskay man maayo man pero og usahay di ta makahatag sa ato mga anak o kahigayunan nga makatilaw po sila sacrifice mo nang moabot ang panahon nga makatilaw sila gamay ang problema para nila murag gidatugan sila kalibutan. Mo I remind you, isip pare amahan sa kalag, isip pare kamo dinhi mga mama, mga papa, mga lulo ug lula. Maayo naman sa mong pagkabutang itandi sa gagmay pata. Pero bisag maayo mong pagkabutang, teach your children ang kanang mga sacrifice nga ginagmay. Pahugasag plato, papiluaan na ilang higdaanan, paatimanaan na mo mga tanaman, sugua jud sila. Waman kumayon nga patay-patayon silang sugo, no. Kanang at least makatilaw ba sila nga ang kinabuhi dili sayon. Bisag og daghan mo washing machine, bisag daghan mo helpers, pangitayig paagi nga they will learn that life is hard. Kay mo na karon usa sa mga findings karon nganong daghang mga batan-on ang gahikog, di na sila agwantado kalisod. Kay kaluis Ginoo maayo naman pud pagkabutang. Pero ayaw gyud i-pampered tanan. Kaya nung makakabati po silang ang kinabuhi dili sayon. Kita kamo mga edad-edaran ani di ba? Sa tong panahon lisod man gyud. Di naman po tumobalik. Og ang atong mga anak o mga apo pugso na to pa-adapt sa atong nagian. Di na mahimo. Di na mahimo mabuang na sila. Kaya atong panahon ato man tong panahon.